Dugaya pud atong isa oy. Maanod na jud ning mga bulawan ron. Eh, Mang, niplasta na ang banlasan diha. Dugaya pud nimo diha oy. Asa man di ka gikan di ay? Ang gani kong banlasan no para idungag diha, para duha na. O sige, pagdali diri ka nang anod na ng mga bulawan. Sus, kapurada po di mo eh. Ano gusto ko skuan ito skuan be? Gamit ito be. Aha man mo gibutang. Ang pangalan sa tubig ba kuha ah. Wala din nimo gidala. Ay na na unsa-unsa man na to ni ron. Ikaw no, palpak jud ka bisag unsaon. Ngano ako may pasanginlan nimo? Abi na ako gidala nimo. Unsaon na to pagkuwas bulawan na nang wa man tay kabo. Alangan magkamuto na to na. Pangitain na lang nagpamaagi, nagdinanhag mapuguan ang kabugod. Ay namang. Magiyahay na lang ta. Dito ka sa unahan ka. Oh. O sige, sugot man ko ana, dali ra hinon ko makakuha. Aw na aram din na. Sige, pagsugod na dito kay magsugod ako diri. Bantay bitog mangayo kag sharing ha. Tan-awon lang jud nato kinsay una makakita. Kuya kayo kay bawang gamit kay kabo gibilin-bilin. Nakuha lang akong bulawan ron. Tanaw lang yun na to. Way pangayuay ha! Makakuha akong bulawan! Way pangayuay! Oy, mga ayo bari ko ana imong bulawan nga kabalo man ko manguha. Tan-awon lang nato ron. Makakita lang akong bulawan ron. Madato jud kong kalit. Uy! Golden spoon! Yeah! Hala, tsambaha oy. Kita man dayon. Mang, look at this! The golden spoon! Hala, pila ka nakakarat bay. Murag bugat-bugat jud na ba? Mang, murag ako'y buinas ron. Ako na gamiton para masamot pa ko ka buinas. Sige lang, maningkamot kog akwa. Basin di ay. Hala! Uy! Gold jud oh! Gold! Alaya, tinakakita po gold oh. Uy, na dyan kukutkot diri. Buinas siya gamay. Pero ako, dako kay kong buinas. Bulawan! Pakita na mo! Uy! Uy! Mang! Mang! Hala! Ako ay isa raman! Iya tagtulo naman! Mang! Mao ni tinuod nga buinas! Tagtulong makuha, di para si mo nga isa ra ka buok! Tsambara na pang! Tanawa karon, makakuha ko! Times 2 pa na mo ah! Sos, pera mga istorya, Mang! Pangalot lagi mo, kaya ko, oh? Paldo-paldo na! Bugiro, jud kayo. Oh. Sige lang, baka kuha gani ko karon. Eh! Eh, kapuya na oy. Isa pa jud ako nakuha ba? Unsaon ka na ko nino para malabuan ako ni siya? Hala. Hala. Unsa man to? Silawa ba? Duulon ko ni be. Murag bulawan ni ba? Silaw makayo. Uy, uy, Mang! Asa man ka? Surrender na ka! Isa pa mo kayo kuha! Uy! Chamba! Murag 19 karat, di ba? Uy, unsa man lagi pulit niya? Mang! Unsa na, Mang? Kalipang Tanawa, the big giant gold! Alayate ka nagkuha na mang pangatag, Mang be! Mauna pang! Mangayo dayon! Paningkamot diha! Kaya ko, paldo-paldo na! Isa na kabuk ba? Dalaw makay ka. Ay na diha, Pang! Ako lagi ang buinas! Ikaw ang malas! Di pinagbayanaan ni ba? Nagsalikid ako kag nakuha. Sige lang, di ka nang kadalo nimo. Layo ra na sa kuha. Ako na kuha ko. Uy, Pang! Asa naman ka? Muhuli na ka? Ay, muli na ko, mang. Dalo kay ka. Kapoy kay kakauban. Tama na dyan, Pang, nga muhuli ka! Malas mo kay kang dako sa unahan ko, be. Eh, diri anak ko, be. Diri na ko ko. Murag daghan pa dyan yung bulawan diri ba? Klaro kayo? Karon ka malipat ka. Kawatong ko ng bulawan eh. Eh, minus makay bulawan. Muhuli na siguro ko. Hala! Akong bulawan! Asa? Ate, kinsa may lang mo ato? Pang!